Mga frontliners sa dakbayan sa Talisay gihatagan og anti-flu vaccine shots. Ganina buntag si Chona Carion sa report. Mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda, Action Agad Team ug Talisay City Clearing Team gibakunahan og anti-flu vaccine sa mga sakop sa Talisay Rural Health Unit. Kini gumikan kay sila ang kanunay nga naa sa gawas ug makatagbo si bisan kinsa nga mga tawo. Ug tungod niini, prone sila nga matakdan sa COVID-19. Mato ni Joy Tumulak, Pangulo sa City Toda, nga una kini higayon nga gibakunahan ang iyang mga sakop ug ilang gikalipay kini tungod kay dakong tabang kini sa ilang panlawas. Pinagi aning anti-flu vaccine, dako siya og matabang sa resistensya sa atong mga traffic enforcers, labi na gid sa uban pang mga frontliners. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.